Basta. Dili mabasa, pastor. Pare, dili man pastor, dili pare. Tanan nga imong ipangutana nga wa nimo dawata mora ko imuhang ibuhat karon na. Dili pas isa. Wala man. Kato imong gipangutana mora imong pamatutan karon. Ang iyahang nasaysay ganina, mo to kung ikuhaan o kuhaan. Base sa akong bahayag karon. Dili na mahayag katong bata na siya utana nga wa Banto ginamutana ko kay wa ko kabalo. Karon ipasaysay ni sa ako. Mali. Libatal ba itong yung pangutana? Hala ka usaon mo libatal. Libatal na. Hala ka usaon mo. Sige, sige. Time lang, time. Sige. Bala ka diya. Sige. Okay. Ganina son. Sige. Okay, ngayon ang moderator nga magsaysay ko. Kabahin. Mao man yan mga katuan. Kabahin sa akong mga pangutana sa nagsaysay ganina. Okay, nangutana ko kung ang mga protestante ba kay wala galuhod sa ribulto, mga sulpot, tubag siya, oo. Karon, nangutana ko si Kristo wala niluhod sa ribulto, sulpot pod, oo, dili siya motubag. Kay pasabot, kami mga protestante nagsunod mi kang Kristo, wala mi galuhod og ribulto. Kay kung moingon siya nga mga sulpot ni pasabot, sulpot pod si Kristo kay wala man galuhod si Kristo sa ribulto. Karon ang iyang tubag nagliko-liko kay nahadlok masakpan. Karon, basa ko diri sa Biblia sa Roma 25 Roma 1:25 hantod sa 32. Okay. Who changed the truth of God into a lie and worship and serve the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. For this cause God gave them up unto vile affections, for even their woman did change the natural use into that which is against nature. Kini mga babae nga wala na nagsubay sa nature sa ilahang pagkababae. Okay? And likewise also the men, leaving the natural use of the woman, burned in their lust one toward another, men with men, working with which is unseemly, and receiving in themselves the recompense of their error which was meet. Kining mga lalaki na nagpailang ang mga pare, human, Paskustan pa ko nimo. ginagamit nila ilang pagkalalaki sa lalaki kay ginabawal nila ang paggamit sa babae. Bakak ang pagtulunan, daghang mga pagtulunan nga ginatudlo sa relihiyon nga gipahayag kaning kaganina nga nagpahayag nga wala gid sa Biblia. Gipangutanan ako sa ganina kung ang Biblia ba kamatuoran. Human, gipangutanan ako kung ang inyo bang gingon nga nagsulat mo sa Biblia, nga ang Katoliko nagsulat sa Biblia, dili niya mabasa sa libros kamatuoran, pasabot ang iyang giingon, bakak. Ulang. Time. Buminaw. Ang pangutana sa tuwing isang Conrad, langan iigo sa iyang pangutana. Tubag. Bakit siya? Okay. So, ingon ka kanina nga kitahang na gyud masulat sa libros kamatuoran. Ang mao nang Wala po ninyo kinahanglan. Sa libros nila, di ba? Oh. Okay, pag dili tawag ka na masulat, Wala ko ninyo. Nito na gid si mo. pag-ulagal ka sulti. Sa DM kay anak ko, nangutana ko kung naa ba. Wala niya nabasa. Ako ang tawag ang punto ko karon kay ingon mga kanina nga ang among pagtulutan wala na sulat sa libros kamatuoran. So kinahanglan gid masulat. Ingon magana. Wala ko ninyo kinahanglan masulat. Ingon ako nga wala. Okay ra pud dili masulat. Okay ra ba natin masulat? Okay ra ba natin masulat? Ikaw na pagalit pangutana sabi mo sa kana. Ani simple lang magkaayo. Imo mag kanina na mga Katoliko gipangutana nako wa gyud ta talaga sulat kay ang Biblia libro magkaas kamatuoran. So dapat ang ato itudlo nasulat ko sa libros kamatuoran. Sakto? Sakto. Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo, na ang mga apostol nanudlo nga naay Biblia. Unsang sita sa Biblia, kapitulo nga Unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga mabasa nato nga ang mga apostol at si Kristo nanudlo nga ingon siya tuo mong Biblia. Sige. katong nanudlo ang mga apostoles
Oh, versikulo lang. Sintas. Sitas. Sitas ang Oh, kita eh. pangayo. Nangayo sa sitas. Wala ko sitas na matas. Wala sintas. Wala sila si. Wala sintas. Kaya wala na kaya sintas ka mahatag. So, imo na lang ipila ba ron. Chismis. Maritos. Wala man kay sitas na ba? Sintas yan. Kato ba niya? Wala ang pangutan na siya matas. Ako may namutana. Namutana. So, chismis lagi kayo. Matutuwa sa Biblia. So, ikaw na pinagsukmak sa imong kagaling mong baruganan. Kinahanglan mabasa yun. Kapag ka wala kayo mabasa. Wala lagi ko ningon kinahanglan. Wala ko ningon. Ay, lumad-lumad ah. Nagkarin ko din lumad-lumad ba? Question. Ano pa naman ganina nga tawag ining kinahanglan, itamutuman o relihiyon. Kay dili Wala man na na. ko ningon kinahanglan. Itamutuman o relihiyon. Kay ang ato ang basahon katulang naa sa Biblia. O yun ka nga si Kristo nagpasakop og relihiyon. Si Kristo nagpasakop ng relihiyon. O yan baka. Ayun dili. Wala. Wala. Kana ang Judaism, relihiyon dili. Ang Judaism relihiyon. Relihiyon. Di ba si Kristo Judaism? Members Judaism? Si Kristo membro sa Judaism. Yo! Wala pa. Tubag na. Katuwag na! Last question. Last question. Ang sige ng imo ba? Punta ko na human. Si Kristo Yeah. nagpasok ang reliyon. Pagkaman ikaw, imo-discourage sa mga tao pasok ang reliyon. Next question. Yung ganina na tawag ining katong pagsimba makatubang sa ribulto kay kamo mga protestante nagsimba mga wala pa mo nakatubang og ribulto o yun ka nga ang templo sa Dios diin kung asa nagsimba si Kristo na ay mga ribulto. Pakiusap. Imo ba ka kanina ako nagdako na ko sa imo. Pareha mong Kristo kaya nagsimba ribulto. Si Kristo kani adto magsimba sulod sa templo. Sige sir. O yun kakaron nga ang sumala sa nakasulod sa Biblia kanang templong gisimbahan ni Kristo na ay mga ribulto ug mga larawan diin sa nagsimba. O yun kakaron nga si Kristo sa dihang mosulod sa templo nagsimba sa Dios ang atong ribulto. Wala nakasulat sa Biblia na si Kristo niluhod sa ribulto. Imo ba ang niluhod? Diyo man. Pangutana klaro ha. Diyo man. Kasi Ako pangutana mas klaro kayo. Major premise na ko simple ang mga Hudiyo mosulod sa templo magsimba sa Dios, magatubang sa larawan. Sa tawag anang kerubin, anang sa Husos 16. Si Kristo Hudiyo ang nagsimba sulod sa templo, di ba mabasa na to na? So o yun kakaron nga si Kristo samtang magsimba sulod sa templo, naa si giatubang ang ribulto ug mga larawan. Kijang ribulto yan. mga tubaga ang pangutana ay pangutana. Wala ka basa na? Wala pa. Awa kaya ka basa. Ano tanong lang ka? 2 Crónicas Kapitulo 3 versikulo 6 angtod sa 10 nga ang templo na ay mga larawan. Uno Hari Kapitulo 6 versikulo 15 ang katason anang mga ribultuha 15 feet katason. So, karon kahibalo na ka. Very good. Muna, itawag ko simbahan, kaya man larawan sunugan na. Balik ka ko magkado mo. Kamanalo. Balik ka ka may tudloy. Ikaw, pagong langit. Kani. Dawat sa gubat. Apil siya karon. Ikaw. Oh, bakit pa yung mga disyosa na? Singa na po ng katoliko. Alam isa mo dahil. Angin man ng katoliko hay noon. Wala gani kada. Di ba? Wala ka lagi. Wala ka mga ka. Sige. Wala ka. Balik ko. Kape, wate kape hayan ay. Kape, waitin mo sa ininit. Balik ko. Pwede natin mo siguro ininit. May hapon sa tanan dahil. May hapon sa tanan. Hapon. May hapon sa tanan. Orang gay. Kabidyo na ba tao? Kuliktahan na daw. Kay dahil ininto mo. May hapon sa tanan. Dali ya, kaya pita bulan. Wala ko ha.
Saan ako? Human na lang, di ka makabasa. Wala, ulan na lang ni. Saan ako? Wala akong biskulo. Ayaw na lang, ibon. Ay, basa-basa niya. Ulan na lang. Lingon ng Diyos versus ingna ang anak sa Israel nga pagka dumilian nila ang mga buhat sa bisang unsang dagway sa ibabaw sa langit, ibabaw sa yuta o ilaw sa yuta sa bisan unsang dagway ayaw kamo paghimo o ayaw niyo pagludi kay ako ang Diyos mga magubhuing Diyos. Ha? Kunti mo niya. Oh, sige. Oh, ayaw kamo pagbuhat pa lang. Ayaw na sa bisan unsang dagway, ibabaw sa langit o ibabaw sa yuta o ilaw sa yuta. Ayaw kamo pagbuhat. Mauni ang unang sugo sa unang sugo. Tayo na. Isa gawa. Ano tana? Kani. Tanga. Kani oh. Kani. Ingon makakagamin na, ikot man nimo nga bawal kitang magbuhat sa isang dagway, sa isang pinsang magbuhat, nakasala sa Diyos. Sa dihang ang Diyos nagpahimo sa larawan sa Kerubin, nakasala ba ang Diyos sa iyang kaugalingong balaod ng yatan? Diyos sa Kiribay, nakasala ba ang Diyos? O nakasala ang isugo? Nakayawag tumag. Tumag. Kaya akong pangutana, huwag kang mabawal yun. Bawal maghimo. Siyempre, naging bawal maghimo at ito nagpahimo. Bawal yun, di ba? Pwede. Isa sa langit, sa yuta, ilawag sa yuta, o ilawag sa tubig, di ba? Tama. Sa dihang nagpahimo ang Diyos, kung larawan dito kang Moses, pagsulod ng isang nakasala ba ang Diyos sa iyang kaugalingong balaod na sa ayaw paghimo? Nakasala sa lagwan? Wala ba nakasala ang Diyos? Salamat! Good. Ingon siya sala daw. Iyong kasala niya karon yung kawana kasala. Sa dihang si Solomon, yung nagipahimo sa templo nga naay gitawag ng mga larawan, nahimuot ang Diyos pag-ayo niya tungod kay ang templo. Dos Chronicles 3:1. Uyon ka. Maglami ba? Sa isa sa Jesus. Santos. Uy, Tekil. Mahingin na kumita. Ikaw na natin. Matabangan daw. Nagtuon, panay. Matabangi ganing pangita. Kapon na tanay ulan no. Nagkiukay ka na, nagkuhan ka. Wa man ang kabalaan. Tabangi galing pangita kay mabutan tag ulan no. Ano yung ulan? Isunod-sunod ba? Tanda bunda kang ulan na nun. Wala turayo na. Dos Chronicles 3:1. Kana daw gopak ba? Ay kabasabi. Ikaw. Lumabasa di ay. Wala man eh. Kung ka lahi pa imo. Tawanan oy. Maurot og tanaw na yung Biblia ug mao nang. Abutan tag ulan ani mga Size na sa dis. Taas guys. Resign mo kaya. 3:6. Resize sugod. Bible study sa mo.
Balik lagi mga Katoliko. Lagi para tudluan mo. Balhin na lang mo ugma. Tay pwede mo balhin sila ugma. Sais. Chapter 3 verse 6. Ang concept. Masaya palihog. Laro man wadyo ka abli Biblia. Ugyang ipadayagan ang balay. Ang balay. Gidayan-dayanan. Malubasa ni Balay. Ay, kabasa. Gidayan-dayanan. Klaro kayo. Hindi ka malumbasa, balik ka taliko. Iyan lang ang exercise. O giyang gidayanan ang balay uban sa bililon nga mga bato alang sa pagpasahog ug ang bulawan maoy bulawan sa pavilion. Sa city, iya usab nga gihalupan ang balay ang mga gabayan, mga bakanan o ang mga bungbong niana ang mga putahan niana sa bulawan o naglihok sa mga ilubin diha sa ibabaw. Naglilok. Oh, naglihok. Lilok na. Naglilok sa mga ilubin diha sa ibabaw sa mga Ay sa, yan lang. Okay. Oh, dili So, lang. nasayop ba sa Solomon anong panahon na sa pagpabuhat sa templo? Naglilok. Lilok na. Ayaw mo ka, nasayop si Solomon. Wala masayop. Yun, salamat. Good. Solomon, kaputana. Oh, yun Mabasa man. Oyon ka na karon. Sige na magagawa. Oyon ka na karon. Natindaan nga kanang giingon nimong ayaw pagbuhat, refer na sa mga Diyos apan kadtong mga larawan sa mga santos kung balaan kitugod sa Dios. Sumala sa atong nabasa karon. Oyon dili. Salamat. Basta naman. Nonsense. Masapla sa talan. Sige. Kaduha na mo supag kay uyo. Ayaw pag-insik. So, kini-oyon man ka sa mga kasilas nga ang gihatag. Oyon man ka sa mga kasilas nga. Wala din problema ang Diyos sa pagpahimok larawan. Ilabi na katong mga larawan nga naikalampigitan o larawan nga mga balaan kay mapirutin ko to. Karon, so katong gidili kay mga Diyos to. So oyon ka na karon nga tawag ini katong giyon nga gidili report ko sa Diyos kunya na po din sa gitugod katong report sa mga balaan nga butak bala ang mga binuhat. Oyon baga. Oyon sa balaang binuhat. Oyon dili. Balaang binuhat si Diyos. Katong gibasa yung karon ba? Ay, salamat. God. Hoy, abang tindog ni mo. Supa ka unya kanang uyo nakapuna. Abang tindog ni dati. Unya uyo na pangutana. Araw. Awan gani yung mga Ako na simpo na oh. Yun na yung kahilo. Baka yung kahilo. Ako, bukupak yun sa yung Dili siya mo to Bible. Dili siya mo to sa Bible. Ano lang. So, Dapat lang kang uyon. ako musupak po saya nga dili siya mo to nga naay iglesia sa Diyos butang atong panahon na ay gani karon ay may mga butang iglesia ni Cristo iglesia sa Diyos sa simbahan wala nga ngalan tubot pasabot na angay lang masayod nga ang iglesia sa Diyos mama nga iya ni Cristo iya ang iglesia sa Diyos lamang nga nahiusa ka Kristo nga naman
nagikuha sa gikan sa kangigit ngadto sa kahayag tinghalian siya. Tayo na, kaya ko wapit na singkong ko. Oh, tulo ka pangutana. Oh, lawa. Kaubal mo to kanina, kaubal mo to. Okay, una pangutana. Sumpak mangyugkot at ingon man ka nga sumpak tuwa ng Bible alone. Kaya uyon ka ng Bible alone. Unsang sinta sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga nanudlo si Kristo nga dapat Bible alone ta. Okay. Sabi alone ha, igla. O sa isita sa Biblia nga nanudlo si Kristo. Nga Bible alone ta. Okay. Asa? Kristo, big sa tanas ng basaw na. Sitas. Klaro kayo dito. Padayon ang video ninyo sa grade sa closing prayer. Quiet din. Ha? Apan diha ang Diyos. Ano? Kita. Kaya yan, uno-unsi. Galasya? Oh. Suti kang basa. Os po ng pangutana, asa ang sita sa bersikulo sa Biblia nga si Kristo niingon. Nga Bible alone ta. Kristo ha. Susunod na dito mo. Maglisod yun. Tara lagi na yun. Kamotoran, maglisod yun ka. Tara lagi na, natural. Ay mo adto ka pag. Oh. Al-Qur'an mo ni. Ah. Masawa kayo mabasa, di na kamotoran yung mahawa rin. Ayun, sa Yara. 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 Ina. Jesus ningon. Sitas. One city beside. Jesus ningon kanila. Ang gitudlo, ang akong gitudlo dili ako. Kundi iya sa nagpadala. Ya sa may Bible alone diha. Wa may ko ang pangutana. Ay mo alon. Ayaw, nakuha na ka gasa. Si Kristo ba? Ayaw kong iipit. Ayaw ipita. Ipit na yun. Kung nautala ka sa inyo, hindi pa nga yung akong yatan. Oh. Ang akong gipangayo Oh. si Kristo. Oh. Di ba? Ano lagi? Ano ko? Si Kristo, gibasahan ko nimo 17, 16. Oh. Kung may nabasa din ka man dito si Kristo Bible alone, kaysa mga nagtudlo nimo yun. Nga niingon si Kristo nga Bible alone ta. Oh. Hawa ko. Basta, sitas. Niingon si Kristo ba nga Bible alone ta? Dili. Biblia lang. Niingon si Kristo nga kinahanglan Biblia lang ang atong tukuhan. Okay. Kaya na ha. Ang kasulatan nagingon. Wala ko kini madawat kay bisan. Wa kay bersikulo. Kami na sa. Wala ka ripiri. Wala kay madawat kay bisan pinsa. Wala ko kini madawat kay bisan pinsa. Wala gani ang tulo kana ko ani. Kundi ni gipatayan ni. Klaro ana. So, Bible pamino sa. Pabida po si Kristo mismo nanudlo nga Bible alone ta. Kaya lang ako tuwan. Asa mabasa sa Biblia, dito ulit lang, aningos Kristo nga Biblia lang ako tuwan. Ana, ya. Angko na nagwala doon, sige ka masabasa ha. Ikaw may wala. Ayaw may wala. Kanne oh. Lata ni. Basta na Biblia, Biblia na ilo. Ilapay na na. Ilapay na na. oh, Ano kayo dito? Sama na. Kulo ha. Sama na. Kulo ha. Kalkagi. Wah, sudla-sudla na. Kalkagi. Okay, no? Sama na. Pagta? Ayaw siya. Ikaw bang. Pagta? Paano kayo? Sitas. Sa pagkamatuod. Nagaingon ako kayo. Gusto niyo na mulong ha? Ha? Ang nagadawat sa bisan ng akong pagkasusuod,
kanako. Ang nagadawat paminaw, ang nagadawat sa akong pagkasugoon kanako. Kung ang nagadawat kanako, nagadawat niya akong Wala Biblia, wala Biblia. Wala Biblia. Wala. Unsa yang gitudlo? Unsa yang gitudlo? Biblia. Wala Biblia imong gibasa. Ay, ang balita yang gitudlo. Oh. Wala Biblia. matubang po palso tong kuan, palso tong yung Bible ano. Naan ni? Naan ni? Sige basahan. Ano? Atagi yung higayo. Lingon si Kristo nga Bible ano. Atagi yung higayo. Klaro, ana. Kapangabautan ha. Asa mabasa sa Biblia litra po litra nga niingon si Kristo Bible lang atong tuhuan. Ari ka kasabot ana. Bible lagi. Basta na yun. Kasabot na kadaghan ang kadako kabaga ng Biblia kanang katuran litra. Klaro, ano? Oh. Kay gusto na ko maibalo mo mga isun na ang maayong balita ang akong gipayan. Di ka sa tao. Kay wala ko kini madawat at bisan kinsang tao. Wala kibalo ka na ko kundi di padayag ni Jesus Cristo. Wala matubag ang pangutan. So, ang Bible, ang litra por litra, wala. Wala lagi, pero, Matubag ang pangutan. pero, gusto. Salamat.